Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan ang itlog. Kinsay paborito kinsang pagkaon, kinsay ganahang itlog. Kami CB ganahan kay mig itlog. Ang among pamahaw diri sa bahay kanunay gyud scrambled egg, sunny side up, pero ako yung ganahan hard-boiled egg. Yung si Iris mahibungan ng ganahan kag hard-boiled egg na tabang. Ingko di ba ganahan kag tabang Ars? Kay ang hard-boiled egg para nako banto kaayo kana bitawng healthy kay di ka magamit og mantika, way asin, way timpla. So para nako hard-boiled egg. Pero di sad kada adlaw. Pero sa tanang putahe sa itlog, hard-boiled egg ang akong ganahan. Pero karong hapuna, gawas nga maghisguta sa inyong kinakusgang putahe sa itlog. Palagi-butang din sa itong comment box o sa inyong paborito nga putahe sa itlog. Maghisguta ining pagtuo o pagtuo-tuo nga ang itlog makasumpo sa uwan, makabadlong sa uwan. Doon ako'y isugilo ninyo nga hinaot mapasaylo ko sa usa nato katig paminaw kay nihangyo ungit siya nga dili magpaila. Usa sa labing una nato, in fact murag mao toy kinaunahan nga grand halad sa kapamilya nato diya sa Plaza Independencia giuwan pag-ayo. Pati kusuga gyud sa uwan, pero wa mabungkag ang mga tao. Nagpabilin ang mga tao kay gusto mo avail in town sa libre nga mga serbisyo. Na problema mi kay nang nabasa naman gyud ang mga kliyente payungan na gud silang Attorney Boy Alo o ang mga voluntaryo, ang mga abogado aron lang din mo biya ay mangonsulta silang problema sa yuta, problema sa kaminyoon, ilang mga kaso. Kunya ang mga doktor hawiran sa mga pasyente nga, "Dok, kami lay payong nimo, Dok. Pasilong lang tadiyas puno sa kasya sa Plaza Independencia." Ayaw nagbiya, Dok. Kay para hatagan ito nagtambal akong bata. Ngayon ana na ba? Basta kay nundong ko ni adto gi hatdan taong mga tents ni kanhi Talisay City Vice Mayor Alan Bukaw, gipaabang ta niya o mga tents. Dayon ang utong tutok. So tibok buntag nga kauwan, perting basaa sa mga nangapil hasta sa mga voluntaryo sa Grand Halad sa Kapamilya. Human adto, doon na tayo listener sa DYAB, usang siya labing dakong negosyante, dako nga negosyante din sa Subo, ni tawag na ko sa telepono, siya, "Leo, ay lang ginaisulti sa radyo. Kada halad ninyo, Leo, mo donate ko og itlog. Kanya, pagsugo lang dihag imong representante, kakarang i-donate na kong itlog, i-adto ginas Carmelite Monastery." Ikaw nga naman, sir. Ingon siya, "Ako gina-experience, Leo. Kaya akong kumpanya, daghan man ng mga outdoor activities. Kaya mo naman siya, daghan ba mga exhibits nga dili madaog tents, dagko kay nang iya mga exhibits." Ingon siya, "Di jud ko musipyat liyo, tagduha gyud ka tray sa itlog. Ang ako ipada sa maternity sa Carmelite Monastery, wa gyud uwan. Di gyud ko no uwanon ang iya mga kalihukan." Siya, "Suway lang liyo. Wa may mawa ninyo ba? Pero mao na hatagan ti kag kwarta kada grand halad sa kapamilya, ipalit yun na o duha ka tray nga itlog. Nya ipadagi na ngadto sa Carmelite Monastery. Pagsugo jud diha. Nya at ipadana siya one day before. Dili ko na ipada 1 week before. 1 day before para maapil yun sa pangaliya sa mga madre. Ang himuon ko no ana mo, siya may nagsugo nako, ang amo ko nung representante or kami na lang magdadaan og kining note nga please pray nga way uwan sa among kalihukan. Ibutang ang grand halad sa kapamilya, unsang pitsaha, unsang orasa, unsang lugara ang among venue. Siya ibutang gina para maapil mo sa pangaliya sa mga madre. Kay kanang tanang petition the day before, ila man ang kolektahon. Unya iapil mo nila sa pangaliya the whole day, the next day. So sa adlaw mismo sa kalihukan na ay mga liya nga wa mo uwan. So mo iyang direksyon ako. Wa ko magsaba ini ni Ma'am Tata 5C kay relihiyoso ba yung Ma'am Tata niya masuko na magtuo-tuo ba ng itlog. Wa ko musaba nilang RC Delegate, wa ko musaba nilang Cheryl Barrios Berdijo, ang atong
mga tagduma sa Grand Halad sa kapamilya. Wa ko musaba nila Lutis Sima Franca, nila Junita Cañete, o sa ubang ni tabang sa atong Grand Halad sa kapamilya. Wa ko mutabang ni Inday Tikay, sa aktibo kay si Inday Tikay sa atong Grand Halad. Wa ko musaba ni Atty. Aina, dihan nitabang si Atty. Aina sa atong mga kalihukan. Wa ko musaba sa ni Bishop Ruben Labaho. Sige man nagmisa si Bishop Labaho. Ako magsaba nga Bishop Ruben, nagpamisa minimo, pero namalit sa mag-itlog para Carmelite. Kada Grand Halad sa kapamilya dito, di siya musipya. Mga 1 week before, iyan ang ipada ang cash para palit og itlog. Of course, makapinansa niya og cash para tambal, panghatag siya og tambal, pero siya gahini ginaliyo og 2 ka tray nga itlog kanang akong cash donation. Hindi kamo gyud mo hatod ana dito. Para makitaan sa Ginoo nga sincero sa gyud mo sa inyong pag-ampo nga way uwan sa inyong kalihukan. Mutuo mo sa dili. Human atong grabe kayong uwan sa Plaza Independencia. I think kasagaran sa atong halad, twice a year man to atong halad, every June and November every year. Murag duha tulo na lang ka Grand Halad nga giuwan ta pag-ayo. Kasagaran sa atong Grand Halad sa kapamilya, maayo gyud ang kahimtang sa panahon. Amot nakatampo mo itong 2 ka tray sa itlog. Na kada Grand Halad yun, i-donate ato negosyante. Ang among gipadangan to sa Carmelite Monastery. Usas wa na kusultian ni si Iris, si Dr. Iris. Kaya si Dr. Iris, ako naman na istorya ninyo kadaghana. Mao ni doktora sa mga mongha diya sa Carmelite Monastery. Ang mga mongha diya sa Carmelite, di na sila magkagawas. Doon na lang sila duha ka mga madre nga moray mo gawas. Moray mangumpra sa ilang inadlaw nga mga panginhanglan, mo ilang sugo-sugoon sa mga dinalian nila nga mga lakaw, pero kanang mayoriya sa mga mongha diha di gyud na magawas. Pero si Iris, kay siya may doktora nila, maka sudgawas siya diha sa monasteryo. Doon siya mga check-ups diha sa patanon pa kay ni doktora si Dr. Iris kay na ang ilang Pinoy-anan naraman atbang sa Carmelite Monastery. Kanang Toyota mabolo karon, mo na ang Pinoy-anan nila Dr. Iris sa una. Nasa gagmay pa sila mga bata, anhan na sila manimba diha sa Carmelite Monastery. Katong ilang mga ginikanan, hapit kada adlaw naa diha sa Carmelite Monastery. Suod kay na nila mga mongha diha sa Carmelite Monastery. Mo tong pagkadoktora na ni gipaampo sana sa ilang mga ginikanan nga iampo intaw ninyo si Iris nga ba doktora. Pagkadoktora gyud siya na maoy musud gawas diha pasudod kay mga babae ba ya unya obigay ni ba ya si Dr. Iris. So part sa iyang specialization ang paghiling in town sa kahimtang sa panglawas sa kahimsog sa mga monghe sa Carmelite Monastery. Wa gyud na konsulti is Dr. Iris. But every now and then, bisag diyan namin magpuyo sa konsulasyon, si Dr. Iris mangagdagin ako nga hapita sa Carmelite. Labi na doon siya meeting sa maternity niya, yung meeting usually alas 10 sa buntag. Masayo mig abot dito mga 9:30 to anami sa syudad. Muhapit yun mi sa Carmelite Monastery. Duhay among hapitan, either ang Carmelite Monastery along the way man, or kung taas-taas ang among panahon nga bakante sib adto mi sa Sem Park, sa Cebu Memorial Park, naman sa diang lubong sa mga ginikanan. Pero kasagaran Carmelite Monastery gid mi padong. Unya, sa di pa mi mo adto sa Carmelite Monastery, maghuna-huna mi kung sa among igasa sa mga madre. Kay mangadji si Iris dito, pero doon na sad mi halad ba sa mga madre. Yang ingon si Iris dito tamuhad og itlog. Kay sa gamay pa kung bata, itlog, daghang kasagaran mga itlog ang ihad dito. So, muhapit mi diya sa Vicky's, naman ay murag gamayng bakery, diya sa tapad yun sa Carmelite Monastery niya, naman sila parking. So, diha among sakyanan, palit ko diha o kasagaran akong paliton diha kanang ilang insemada, kanang ilang tag sa kabox ang paliton, kay daghan ba na sila, para maapod bastad sila. O niya, usay mo, palit ko og cake, usay mo, bisag unsa lang among paliton, usay mo, palit ko nila og binangkal, bisag unsa lang ganang lami diha nga mga pagkaon sa Vicky's. Nindot man na sila og box, ilang i-box, yamong inon para ni sa Carmelite Monastery. Hatagan man nila og card, suwatan dito nila aring sa mensahe para sa mga madre. Aron mahibaw ang mga madre nga si Dr. Iris ni Duaw sa Carmelite Monastery og nangadji para nila. Og nangadji para sa iyang mga paryente o sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Unya, igsoon na mong Carmelite, labi na atong atol sa pandemic nga
limitado kay mga tao makasud gawas diha. Si Dr. Iris mo diretso na og pangaji dito sa simbahan. Ako na mao'y muhatod sa among gasa kadto sa Carmelite Monastery. Usay si Iris mo ihatod niya ang note, pangaji siya na petition ba, written petition ngayang ipada dito sa naman na sila mo Dropbox diha. Pero ako yung muhatod sa among gasa ngadto sa kanang may pultahan yun pa daw sa ilang opisina. Kung nag-abot na ko dito, makakita dyan ko haskang daghanang lutod sa mga tray sa itlog. Maabot may kasagaran dito mga alas 9:30, dayon ng alas 10 sa buntag. Daghan na kayo dito ng mga gasa na maglutod-lutod na ay itlog, kasagaran mga tray sa itlog, na ay mga prutas, na ay mga utanon, na ay sinako nga bugas. So kung sa lang ang imo maabtan dito nga mga gasa para sa Carmelite Monastery. So ako sang ibutang dito ang among halad. Ako ibutang usay sa naman sila gamay nga estante kanang mura bitab counter. Pero sirado ng ilang pultahan. Why? Pero usahay sad makatunong kung naa sila mga helpers nga naa. So ako na lang itunol para madiretso hatagan to sa mga madre. Once or twice naka-chamba mi ni Dr. Iris nga pag-adto na muna ay madre na nigawas ka na ilang madre mga subo-subuon niya kaila man na sila tanan ni Dr. Iris. So magkumustahay sila sa kadugayon nila kung mag-istorya kay tagsa-tagsoon man ni Dr. Iris pag hisgot ang mga pasyente. Kumusta man si Sister Mary? Kumusta man si Sister Pauline? Kumusta man si tanan nga mga monghe diya iyang pangumustahon? Kay iya ba yung mga pasyente? O niya, ingos Dr. Iris, sagdi lang. Patarong na ganin niya akong mata, di na ako maglisod, tanaw, musudyod ko ninyo, niya mo balik ko sa akong pag-check up ninyo, mo iyang pasalig ato mga madre. Lipay kay mga madre, mga kita ni Dr. Jesus, doktora, naminyo na ka, doktora, mao ni ang imong bana, ipaila-ilasan ko ni Dr. Iris. Actually, pagkasal na mo, diha dayon, gikan sa Archbishop's Palace, ang hangi yung Dr. Iris, anha dayon may sa Carmelite Monastery. Katong buwak ngayang gida sa among kasal, iyang yung gihad diha sa mga madre sa Carmelite Monastery. Na nakasuod si Dr. Iris sa mga Carmelites. Mao nang wa jud ko musulti niya nga nituo ko dili matawo ba to nga pagtuo or nirespeto ko anang pagtuo nga ang paghad o mga itlog diya sa Carmelite Monastery maka pugong sa uwan. Doon ako ilaing isulti ninyo nga hinaot dili masuko ang taga ABS-CBN ini. Doon ay dako kay kalihukan sa ABS-CBN. Wa pa ng IT Park. Kanang IT Park, pipila pa lang ka buildings ang natuko diya. Sumingaw-mingaw pa ng IT Park. Daghan pa kayong events nga ipahigayon sa IT Park na dako kayo. So diha mi kalihukan nga pertindaghan ng artista adto. Kanang among asap kada Domingo. Kanang asap kada Domingo, just in case wa ka makarealize, kapis gatos anak ka mga artista. Ang mo kanta, mo sayaw, mo apil, mo host, mo apil sa kalihukan. Kapin gatos ka artista ang muha diha, ang mo pakita diha sa ilang labok. So usa ka higayon ana nakapahigay ng tag-asap diha sa SRP, nagkalapok in town ang mga tao nga niadto sa asap sa SRP, nakapahigay ng tag-asap sa nakaliling mga venues, maybe once or twice or thrice nakapahigay ng tag-asap sa IT Park. Na kami sa news department, di kayo may involve ana. Ang aktibo kayo ana ko ni adinhi ang ASAP, ang among TV production department. Of course, sila mang tata para sa administrative concerns. Pero kaming news, mo cover lang Pero in fact, TV production naman lang gani mo cover kung doon na sila crew. Pero manghangyo lang sila kung wa sila crew kay busy sa uban nila nga mga production commitments. So kami sa news ang mahilang bigit. Wa ko kahibaw ini istoryahan sa pagkahitabo mismo. Diyan ako nagkahibaw pagkahuman na. Ang ilang kalihukan diya sa IT Park, nya kanang IT Park wa palagi kay na mga buildings. So hawan pa kaiba. At bang sa waterfront ang IT Park. Sa Waterfront Hotel sa Lahog. So ang producer tiyaw mo na mag-live sila gikan sa IT Park Lives Manila ang tibuok programa i-live nila sa Manila. Of course, na ipipila ka host mabilin dito sa Manila just in case mapalyar ang signal din sa Subo. Doon ay makasaw, dili mablangko ang asap dito sa Manila. So, ang
ang musaw katong Studios Manila ngadto na sa gibinlan sad, pero ang mayoriya sa mga artista, mayoriya sa mga singers ni Subo. Kay mo doon to dako kay kalihukan dinhi Subo nga gusto ang ASAP maka-appeal sa mga kalihukan. Dili sa to sinulog, dili man to ingon na nagabisi, or maybe ang ASAP good og moadto sa bisan asa nga lugar, siya may mamahimong major event, mahimo siyang major attraction kay pertindihan ng tao man gyud. Yaw nang kapis gatos ka mga artista ang mo tambong sa kalihukan. So, istoryahan na lang may pagkahuman. Naingon ko na ang producer, naman na sila itawag nga executive producer sa kada show. Naingon ko na ang EP, huwag niyong kalimutan ha, ang offering. Offering sa Carmelite. Sa Carmelite daw, mag-offer tayo ng itlog. So, of course, ang instruction sa EP, girelay nga to sa mga field staff. Unya, ang katapusan des linya nga mao gyud masuguan kanang gitawag nga mga production assistants or mga PAs. Yung kasagaran sa production assistants kanang mga fresh graduates, ang uban mga estudyante pa gani, pero na sila sweldo, pero ang tawag na PAs. Yung mga sila na IPA si Martin Rivera, na IPA si Gary Valenciano. So, mura ba na sila suguon lang ba? So, ang nasuguan nga PA, giingnan sila, bili ka ng itlog, 2 tray daw. At para walang ulan. So, more instruction nga nadawa sa PA. So, ang PA nangutana, asa siya makapalit og itlog doon sa IT Park. Naghan mga balgianan diha, pero doon sa kasama na simba ng nagianan bitaw pa doon sa Marco Polo Plaza, Cebu Plaza pa na sa una. Diha, nakapalit sila itlog diha. Ang production assistant, pag humalit palit og itlog, niingon na siya sa iyang producer nga, sir, okay na sir. Okay na, mayroon na tayong 2 tray itlog. O, sige ha, i-offer mo yan para walang ulan. So, niingon lang ko na ang producer. Ang PA ni Kuan Lasan, ni tando-tando Lasan, suspag. Sugod sa kaliyukan, nindot pa kayong opening. As ka, nindot pa paminaw, tandawon ko na sa opening. Siga kayong adlaw, sadya kayong mga tao, buhi kayo ang opening number sa ASAP diya sa IT Park. Sus, igo dyan ko na human ang opening number. Suod na ang mga MC aron pagpahibaw nga na live sila sa IT Park sa Cebu City. Bundak bitaw ng kusuging kuhan as lampurnas yun. Ang venue lampurnas yun. Ang mga tawa, primero wa mo lihok kay kaingon nila og hinay rangon, bundak man gyud, dugay man yung kayo nahunong, nabungkag yung mga tao, nagpasilong sa mga punuan sa kahoy, kay nihit palagi kay building sa IT Park, di pa na inanakadasok ang IT Park kaniadto. Suporte sukuha sa executive producer dito sa Manila. Di ba sinabahin ko kayo magbili ng itlog? Nakabili ba kayo ng itlog? Yes sir, nakabili kami ng itlog sir, 2 tray ang itlog. Ini-offer ba nyo sa Carmelite? Ingon ang mga staff, sir, saan banda ba ang Carmelite dito sa Cebu? No, hindi nyo alam. Di ba yung itlog dapat i-offer yan sa Carmelite? Hindi sir, hindi sinabi. So, gipagita ito ng PA, hindi ko ng PA. Sir, hindi ako sinabihan i-offer sa Carmelite, sir. Saan mo nilagay yung itlog? 2 tray ng itlog, sir. Gipungutaan na isukmata na ang PA. Asa na banda ang itlog? Anong niuwan man? So, sige ko ng PA, sir, doon ko nilagay sa roof ng sa roof ng Obivan para walang ulan. Takot magkinang Obivan sa ABS-CBN. Parada dito sa IT Park. Kaya ang Obivan na adihan tanang kahimanan para maka-remote broadcast. So, gibutang niya sa atong dito sa ibabaw yun sa among Obivan. Just aron ko na makita Diyos langit, dili mag-uwan. Na apparently, wa to mag-communicate this langit. Si biyagi gina is Carmelite. Aron ma-epektibo ang paghadong itlog aron nga way uwan. Kamo, nakasuway ba mo? Doon na mo'y kalihukan sa gawas, unya naghadsan mong itlog, unya tinuod ba nga wagin mag-uwan? Unsa may inyong kaugalingong kasinatian. So dinhi Sugbo, mo na gidungog pag-ayo nga ang Carmelite Monastery mo'y ang ngayang halaran ng itlog aron mag-ampo sila, unya ilang pag-ampo, dako mo kuno kay kahigayunan nga paminawon sa langit. Dako kay kahigayon mawa ang uwan. Ug doon nagi kong resista sa Subo nga akong gikasulti, napilid kay siya anang gahom sa pagpangaliya sa mga Carmelite sisters, kanang mga monghe sa Carmelite. Kahilom mo sa
project ni anhing kongresista Raul del Mar. Nabutangan niya og flyover diha sa Babulo, sa Juan Luna Avenue pa man sa una. Niya flyover anha gid tungod sa Carmelite Monastery. Daghan kay ni supak adto. Anong butangan man ni og flyover? Ingon si Del Mar, wa na aprobado na doon na budget, doon na detail engineering study, implementation na lang kuwang ana. I-bid na, i-award ang kontraktor, ang kontraktor makadawat ng notice to proceed, dayon na ng proyekto. So supak ang daghan kay mga grupo. Dias Mapulo, mga Mulupyo sa Mapulo, apil sa nisupak ang Carmelite Monastery. Formal gina statement sa mga madre sa Carmelite. Tagsara man ang mga madre mo tingog. Pero atong higayon ni tingog sila. Og ilang gi-invoke ang ilang privacy. Matun sa mga madre, wala sila privacy. Kay kon ang flyover, tukuron diha at banggid sa monastery, ang flyover taas pa man sa ilang mga building sa monastery, makitaan dito sa sud. Unsa pa may privacy sa mga madre? Makitaan na sila sa mga motorista sa gawas. Kung butangan diha ang flyover. Gawas pa ni ingon ang mga Carmelites nga diha na sila since pila unsa pa tuiga natukod ang Carmelite Monastery diha. Unya ang mga tao na anad na nga mo anha unsa pa pagpaganas mga tao kun na flyover. Ano ba kanang saba na kaayo ug dili na conducive sa meditation sa pangaliya. 24/7 ba supposedly mga liya, mga monghe diya sa Carmelite Monastery. Kung saba ka ng traffic tungod sa flyover, sao naman lang ang ilang tahas sa pagpangaliya diya sa sud sa Carmelite Monastery. Pag humagsultin Dilmar nga aprobado na ang project, implement ang bidding na kuwang niya ang kontraktor kung makadaog sa bidding, pagsugod na sa proyekto, kaingon yun sa bisan sa mga Carmelite sisters, madayo na yun. So diha na gani plano nga mobalhin ka ang Carmelite o mas pribado nga lugar kung idayon yun ang flyover. Sus, nahibong na mga Subuano ni pahibaw man si anhing kongresista Raul del Mar na dili idayon ang proyekto, gikanselar ang proyekto tungod sa daghang mga protesta. Human adto pagka hilom-hilom nas kontrobersiya nagkasulti mi ni anhing kongresista Raul del Mar, sir, ngano man gito sir? Sa man to'y rason? Nganong desidido naman kay kaadtong flyover, yung anong nakalit naman itong kanselar. Ingon siya nga Katoliko magud ko liyo. Unya, kay bao ba yung ko liyo nga kanang mga Carmelite, huwag ginilaing buhaton, gawas sa pagpangaliya. Unya, idayon to na ako ang proyekto. Masuko ng mga Madres Carmelite. Mga liya sila nga tus Ginoo liyo. Yawa sila laing trabaho, pangaliya ra. Dako kay gaygan ang Ginoo mutuo nila. Na, kadakog risgo kun ang mga Madres Carmelite laing pangaliya batok nako. Paminaw niya sa Ginoo, maunsa ko. Mao ginisulti. Nagkomedya ba kasi o unsa? Pero katus aning kongresista Raul del Mar, maklaro man yung mga media to, seryoso jud kay siya. Para niya ang mga monghe mao'y pakanselar sa mga proyekto. Kung niangkon siya na, tinuod liyo, maapektuhan yun ang ilang privacy kung doon na flyover. So para sa mga Mulupyo dias Mabolo nga supak atong flyover, pasalawatin ninyo ang mga Carmelites. Sila mo'y tinuod na rason nganong ipakanselar ni anhing kongresista Raul del Mar. Kay gikadlukan ni Raul del Mar na tingaling siya makontrahan sa pangaliya pero di man sa tinamangaliya ang mga Carmelites sa batok. Pangaliya na sila para sa kaayuhan tingali. Di sila maldisyon tingali ang mga tao. Pero man nagikahadlukan ni anhing kongresista Raul del Mar o tungwa madayon pagtukod sa flyover. Kato milagro to sa ka-prayerful sa mga Carmelites. Gituhop ang kasing-kasing ni anhing kongresista Raul del Mar. Munang hantod karon wa na idayon, wa na hisgot, ipadayon ang pagtukod og flyover diha sa St. John Paul II Avenue na karon. Ang kani San Jose de la Montaña, ang kani Juan Luna Avenue diha sa Barangay Mabolo sa Dakbayan sa Sugbo. Dayong sugod sa itong programa karong hapon, nagtuon ko, doon na ba'y laing nasod na naa ini maong tradisyon nga ang itlog
ihalad batok sa uwan aron dili mag-uwan. Nakugang ko sa akong nadiskubrihan nga kita ra mga Pilipinhon ang naghimo ini. Pero ang labing una gyud nga naghimo ini ay duro di ako kahibaw kinsay nag-una kinsay nagsunod. Usa sa naghimo ini ang taga Manila. Pero ang taga Manila, ang ilang gituuhan nga epektibo kay mga liya batok sa uwan, ang mga Poor Clares, kanang mga madre sa Poor Clare Monastery. Diha sa Manila na ay dako kay monasteryo sa Poor Clare diha. Mao ginihalaran og mga itlog. Og sigon sa mga kanhi Poor Clare kay og monghe lagi ka di man kakagawas. Pero dunay pila ka monghe nga nigawas tungod sa nangasakit sila o tungod kay dunay emerhensiya sa pamilya, nigawas na gid sila, di na sila mga monghe. Sila nisulti na daghan ng itlog. Mas daghan ba yung tao dito sa Manila kaysa dili Subo. Daghan ko ng itlog ng mga bot diha sa ilang Poor Clare Monastery sa Manila. Labi na kung dunay mga board examinations. Kung dunay kunoy board exam, labi na teachers, board exam, nurses, nursing board exam, sus maglutod-lutod ko ng mga tray sa itlog diha sa ilang monasteryo. Perti daghana. Mag-bar exam, askan daghana ko ng mga itlog diha. Dayong eleksyon, askan daghana muhad ko ng itlog. So di lang to para once, para daog sa to, para pasar sa to ang mga itlog nga ihad diha. Pero dito sa Manila, dili Carmelites mo halaran o mga itlog kung dili ang Poor Clare Monastery. Yan dinhira na sa Pilipinas, wa na sa ubang mga nasod, way laing nasod nga naghimo ana. So, gipangutana ang mga kadaguan sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines nganong kitas Pilipinas nagtuo man ta nga ang paghadog itlog ngadto sa Poor Clare dito sa Manila o sa Carmelites dinhi Subo o sa mga monghe sa babahin sa Pilipinas epektibo batok sa uwan. Ang katinawan sa mga doktor sa teolohiya sa simbahan wa gyud teaching sa simbahan nga nagdasig sa paghad og itlog ngadto sa Poor Clare Monastery o ngadto sa Carmelite Monastery batok sa uwan. In fact, sa tibuok kasaysayan ni Santa Clara nga may nagtukod sa Poor Clare Monastery, wa gyud maghisgot og milagro sa itlog. Wa gyud na sa teachings ni Santa Clara, wa gyud na sa teachings ni Saint Francis of Assisi nga may nakadasig ni Saint Clare of Assisi pagtukod anang Poor Clare. Wa gyud na maghisgot og itlog. Pero usa sa katinawan sa mga pari sa mga opisyal sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines ngano nga si Santa Clara o ang itlog i-equate nga baka badlong sa uwan. Tungod kuno kay ang Clara sa Spanish nagkahulugan og klaro o clear skies. So kung mohad ka og itlog ni Santa Clara, mura kag nangaliya para sa clear skies, way uwan, way kahasol sa kahimtang sa panahon o sana sa katinawan. Ikaduhang katinawan, kada kunong egg white, ang puti sa itlog clear or klaro. Santa Clara. So mo gilambigit si ang itlog ni Santa Clara sa so mo na mga katinawan ngano nga kuan ba dili kayo lingon, dili gyud wa gyud scientific basis, in fact wa theological basis, wa gyud pagtulon na sa simbahan nga naghisgot og itlog para sa maayo nga kahimtang sa panahon. So pagkahibaw nako sa dito sa Manila nga ang Poor Clare sad mo gihalaran og itlog. Nakahuna ko sa I don't know sa inyong tanaw, pero para nako milagro sa itlog. Dinhi sa akong kaugaling kong ginabuhi, sa akong kaugaling kong kasinatian. Kay doon na may Poor Clare Monastery diri sa Konsolasyon. Watiali katultol yung uban, pero diri sa Konsolasyon inila kaini ang Poor Clare Monastery. Ang kasagaran sa mga deboto din ni Poor Clare mo adto gyud sa Poor Clare Monastery kay niaman sa Konsolasyon. Karon nga ang Konsolasyon doon na nilakton nga agianan padung sa Liluan, maagiana ang Poor Clare Monastery sa kanang lakton nga agianan gikas Konsolasyon, di ka musubay sa highway aron mas dali ka moabot dito sa lungsod sa Liluan. Pero kini akong giisip nga milagro sa itlog sa Poor Clare Monastery nagsugod sa akong amahan. Buhi pa akong amahan.
diin man to iya mga panginabuhi. Nalagpot ba dito sa Davao kay siya gipamanid sa asyenda ni Anhing Ernesto Abuitis. Nalagpot mi sa Bukidnon kay nagduma siya dito sa iyang yuta sa Biskam sa Maramag, Bukidnon. Nabalhin mig Tabango kay siya gipamanid sa asyenda sa mga asnar dito sa Tabango, Leyte. Nalagpot siya sa Sagbayan kay siya gipamanid sa asyenda sa mga asnar. Laing asyenda sa mga asnar dito sa Sagbayan sa Bohol. Pero usas katapusan niya nga gibuhaton diri siya konsolasyon. Wa mi mo puyo diri sa konsolasyon, siya rin ni puyo diri sa konsolasyon. Kami murag dito mi nagpuyo sa murag Leyte Matialito or dito mi nagpuyo sa Talisay. Samtang diri siya sa konsolasyon, siya nagmanid sa poultry sa mga bilyo. Kinitag iya sa Tinong's Bakery. Kay taga Talisay man ni ang Tinong's Bakery nagsugod. So kaila siya sa mga bilyo. Siya gipamanid sa ilang poultry diha sa diri sa Konsolasyon. Dako kay ito ilang poultry sa mga bilyo diri sa Konsolasyon. Matag karon og unya, muduaw may diri sa iyang opisina sa poultry. Kanang wa mi klase, muduaw mi dinhi niya. Igduaw na mo, sus, daghan kayong kuan, daghan kay siya bang mga kanunon ba sa iyang kay kadto akong amahan di man to hingaon. So daghan kay siya mga gasa nga madawat, mga biscuit, mga chicharon unsa to mga pagkaon niya. Nagkami mo harvest kay di man to tigaon ang akong amahan. In fact, akong amahan wag ito mudako. Daot kay ito ako amahan sa tibok niya kinabuhihan. Pero nagdihigayo, nag-bodybuilder to ang akong amahan. So pero di gito siya hingaon. Kausa kabantay ko na ay mga tray sa itlog ba nga gikarga og truck. Unya ingon siya nga o sige ha iuna gid hatod ha sa di pa ihatod ang uban iyang isugo tong iyang staff. So lungutan ako nga magdadi mami ato akong amahan nga si Aging. Pudi para asa mo to di daghan atong itloga. Siya para to sa Port Clare Monastery. Silingan naman nato ng Port Clare Monastery. Kita mo hatag itlog diha. Muhatag itag itlog diha kada adlaw sa Port Clare Monastery para maapilta sa ilang pangaliya aron ibendisyonan sa nila mga trabahante ang negosyo diri sa atong poultry. So mo to yung sulti na kada adlaw jud no mohatag siyang itlog dito sa Port Clare Monastery. Ya isip baos sa itlog ang mga madre mohatag sa niya og mga pagkaon. Murang magbarter ba sila? Ang kadtusang di man mahurot sa mga madre ang itlog, ila sa itong ipanghatag sa lain ng mga grupo. Yang ilang hinatag nga nadawat sa gadi sila na mahurot, ila sa i-share nato ni sa ako Daddy Aging. Si Daddy, di man sa niya mahurot, iya siyang i-share sa mga trabahante. So mura itong barter ba? Usahay mo, hatod ang mga madre og chicharon. Kan ila sa nadawat nga chicharon, hatod og rosquillos, hatod og uban pa nga mga utap, uban pa mga pagkaon na mo to'y among kanon sa, ikabot na mo dito sa kwarto ng Daddy ba, bilin ba, dili mahurot. So, gibuhat to niya. Gagmay pa may mga bata, ha? So, unsa may mga tuiga ato, mga high school students pa mi. Ako manghos bimbot, elementary pa na. So, gagmay pa may bata na nakahibaw na mi nga. Ang akong papa, muhaan sa diig itlog, nato sa Port Clare Monastery, diri sa Konsolasyon. Fast forward ta, namatay ang akong amahan, tagko namin among kaugalingon nga pamilya. Finally, kaming Irish, nagkapili nga ari na mo puyo sa Konsolasyon. Kay diha man ang ABS-CBN sa Hagobiao sa siyudad sa Mandawi. So, nipaduol mi og puyo diri sa Konsolasyon. Nagtukod mi ining among bahay diri sa Bukirang Bahin sa Kasili, sa Konsolasyon. Wa gyud ko mag-expect sa koneksyon. Along the way, sa atong grand halad sa kapamilya, kato atong mga relief campaigns dito sa Ginsaugon, doon ay negosyante nga tighatag na itong itlog. Di siya magpaila, suspila to kalibo ka itlog iyang gihatag para Ginsaugon. Mo ito atong gilungag. Unya atong gi-welcome pag-ais taga Ginsaugon. Tiyaw mo ng daghanang itlog atong gihatag nila. Unya, wa pag ito sila kalaro pagkaon. Kaya nahulpa ba ito lang mga Pinoyanan sa pagka siak sa bukid dito sa Ginsaugon. Tulad atong ilang grabe kay mga pagdahili sa yuta dito sa Ginsaugon. Kadtong kalibuan ka itlog na atong gikarga og barko sa Navy, uban sa sinako nga bugas sumay, uban sa mga relief goods, gikan to atong negosyante na dako kay siyang itlogan diha sa Bantayan, sa isla sa Bantayan. Ya, ang iya ra gyud kondisyon mo hatag ko anilyo, ayo jud isaba. Ayaw lang gyud ko i-acknowledge. So,
Salamat mi niya, daghan kay siyang itlog gigida. Isus gisawgon. Katong pagkaon gito itlog, dili to para milagro. Pero mura tong milagro, no? Parte daghanan na kakaon dito, pero gikawat tong uban. Grabiha itong kinawatay dito sa ginsawagon. Hapit makapusil in town. Ang mga sakop sa Philippine Navy nga mo'y nag-apod-apod atong mga itlog o relief goods kay kawaton man sila katubangan. Yung mga police sa ginsawagon mo'y mangawat. Nga na ba? Grabe na kayo ang sitwasyon dito sa ginsawagon. Pero dako kay itong gikatabang ang itlog na donated atong maong negosyante. Masumpay din ako, mao na kaingon ko mura ni Milagros itlog. Kay karong bag-o, namatay nang akong amahan, murag nasira na gani ang ABS-CBN. Wala na ko'y trabaho. Diri na lang ko sa among bahay. Gitawgan ko ining negosyante na tighatag og itlog. Siya, Leo, kumusta naman ka, Leo? Iko, okay na ko, sir. Naran ko sa bahay. Wala ka magtrabaho. Concept, naman. Kinahanglan man ko mukuyog ni Iris. Kung sa iyang kahimtang sa panglawas, ari lang ko sa bahay, sir. Kung doon ay mo offer na kong trabaho, ako inon nga, dawat lang ko sa anyong offer kung work from home. Kung naran ko sa Pinoyanan. Siya, Leo, ang rason gitawagan tika. Kay, kita'y nakapalit ang itong poultry sa iyong papa. Kumaw ba, sir? No. Kaya kini mga bilyo og despi na sa ni mga poultry dito sa Bantayan. So, kaila rasan sila. Siya na nag-iyak. I don't know, siya ba yung nag-iya o siya nag-manage. Pero murag siya na nag-iya. Dako gini negosyantihan. Nabi ni barko. Kargahan na nag-iya mga produkto gikan o padong sa mainland sa Subo o sa isla sa Bantayan. Ingon siya, pero Leo, ako nang review diri ang dokumento ba sa yuta ining poultry nga ako napalit. Ngan mas imong papa Leo mo na rehistro dinhi nga tag-iya. Kung mao ba, sir? Ingon siya, hay na ni yung papa Leo. Ikaw patay na, sir, ang papa. Ingon siya, saan man niya to, Leo? Iya magahan mo ni adini. So ikaw nga, ambot, sir, ikonsulta ko ng abogado sa una, patay naman akong papa. So sunod niyang tawag, pipila ka adlaw, ingon siya, Leo, ingon ako abogado, mangayon lang ko na may kopya sa death certificate sa imong papa aron mabalhin angan sa property nga to niya. Nya. Kuwara ba ko'y kopya sa death certificate? Sir, sa dila, sir, akong pangutanon ako manghod. Kaya ako manghod may kuyog puyo sa akong mama. Nabay death certificate si daddy. So akong gitawagan si Bimbot. Si Bimbot nagtrabaho na hotel. So imos Bimbot, uy, timing kayo. Bago na ginako, gipicturan ang death certificate. Gipicturan ni Bimbot ang death certificate sa iyang telepono. Kunya siya, ako, ingna ko no, pwede ba ako lang ipada ang death certificate diri? Kunya, pwede ba ni nga, kinilang mo'y kuan, kining, di na lang mo padaba og hard copy. So, ipada ni ang death certificate, akong gipadasad sa negosyante. Ko, sir, pwede ba ni sir, or hard copy yun ang kinahanglan? Pagkadawat niya, yun siya, ingon akong abogado, okay na ko ni, salamat kayo. So, nasulbad to problema sa na ang nandi ay ambot nga nung mga bilyo, giristro man nila ang negosyo sa ngan sa akong papa. Tingali, aron lang facilitate ba sa mga transaksyon. Tingali, tungod sa kasuod sa mga bilyo sa akong papa sa una. Sumoto, nasumpay, kako ano ang usas labing dako kay natabang sa atong mga relief campaign, sa Grand Halad sa Kapamilya, sa atong relief campaign dito sa Linsawgon, mo nitag iya sa poultry nga ginuma kanhi sa akong amahan. Pero di pa ginamao. Lain na kapakumpinser nako na milagro ni itlog. Karong bag-o, dunay mensahero na niabot sa among Pinoyanan. Doon ako mensahe na nadawat diri sa akong Pinoyanan. Gikan sa mga monghe sa Port Clare Monastery diri sa Konsolasyon. Abot din sa ilang nahibawan nga nila ko magpuyo sa Konsolasyon, tingali usa sa ilang mga supporters, usa sa ilang labing suod, nagkasulti nga ni anak ko magpuyo sa Konsolasyon, dipadangat sila og mensahe nako. Dili ko gawas nun sa pagsulti ninyo unsay ilang mensahe nga rin ako, pero doon na sila ipamalihog ang mga monghe sa Port Clare Monastery. Ug ang ilang pamalihog gipada sa ilang
usa sa ilang mga pangu, di ko kahibaw kon ila ba ning mother superior o sa mga title nga ilang gigamit. Pero ang ilang komunikasyon ako, human adtong initial nga mensahe nga gipadaan ko nila og note, gipadaan nila og envelope. Pinagi nila og email. Nag-email sila nako nga mobaws ko og email nila. Wa sila mohatag nako telepono, wa sila mohatag nako laing contact information gawa sa email. So inig ako ra ba di na ko magsige og check sa email, pero karon masina lang gyud ko og check din na bagong email ang mga monghe sa Port Clare. Unya atul to sa pandemya na nag-email sila nako. Unya ang ilang pamalihog akong natuman, nag-email sila nagpasalamat. Giingon sila nga o makangari mo sa imong asawa sa Port Clare Monastery, malipay kayo mi na mo-acknowledge ninyo, pero pandemya man to, ko sister, di mi kagawa sa bahay kay asawa lagi mao kay na ay comorbidity, tinali og peligro ba na matakdan, so di lang na may manggawa sa bahay. So ingon siya, o sige, naamigasa na ihatag ninyo, amo lang ipada. So sibaw mo silang ipada, rebulto imahe ni Port Clare, hindi agibutang ni Iris sa among altar. Nami matahong kayo na imahe ni Port Clare ni Santa Clara. Unya ako nahibawan, kini di ilang habito sa Port Clares. Pupariha gyud sa habito ni Santa Clara. Dili bitaw pariha karon sa mga madre nga moderno na ilang mga sinina, ang ilang sinina kinaraan. As in ang habito ni Santa Clara o pa ilang gisulob karon. Nga usas mga lagda nga nakalahi, kanang ilang habito should be 1 inch below the floor. So magtugsad yun na saw, magtugsad yun na syuta ang ilang habito sa mga Port Clares. So usa na sila sa pila man sila kabok na mga pero tulo man ka mga congregations, diba, sa mga contemplative nuns, ang Port Clare, ang Carmelites ug ang Pink Sisters. Ilang tulo ang giilang nga traditionalist mao ang mga Port Clares. So tanawa ra gud ang koneksyon sa itlog sa akong amahan na resulta sa koneksyon niya sa nakapalit sa poultry nga giduma sa una, nagnitabang sa nato sa atong mga kalihukan sa ABS-CBN o sa DYAB para sa mga Subuanon o sa kasilinganan ng mga isla na igo sa katalagman. Karon ni sangpot pa gyud sa koneksyon sa mga monghe sa Port Clare sa anak sa tighatag nilang itlog sa una. Kana para nako mo tinuod na milagro sa itlog. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsunod, pagsubay o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilong-kilong. Salamat, CB girl.